Okay, so maayong adlaw sa ato ang mga kadyadisi nga mga viewers. Okay, so ari na punta sa ato ang devotion daily o pagkaon nato sa matag adlaw sama sa giingon ni Ginoong Hesus nga dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nga iyang igasulti. Praise God. So sa ato ang mga videos, aduna tay mga daily devotion, aduna po tay live. Okay, every week aduna tay upat ka schedule sa atong live worship. Aduna tay live sa Martes o Miyerkules o Huwebes, and aduna po tay live sa Domingo. Okay? So pakisusi lang sa atong mga live videos, atong mga sermon, and naabot tay mga videos nga about sa ato ang daily devotional. Okay, importante gid ang ato ang daily devotional. So karon atong isigutan kay adunay mga Kristohanon nga kanabitaw na layo na sila presensya sa Ginoo, layo na kayo ang ilang kasing-kasing sa Ginoo, o gahi na kayo silang patuuhon sa pulong sa Ginoo, and dunay mga tawo nga nagtuora sila nga insakto paghapon ang ilang gihimo, inya kung imbasyan sa pulong sa Ginoo dili na di ay. So atong isigutan karon tungod kay dunay daghan kayong Kristohanon karon nga nabugnaw, o dili lang kay namugnaw sa pagpangalagad kundi napanos sa pagpangalagad. So ini nga video atong isigutan karon, ug para mas masabtan nato ato kining gikutlo diya sa Jeremiah chapter 29, chapter 23 verse 29. Jeremiah 23 verse 29. Akong basahon dinhi, matud ba dinhi, ang akong pulong sama sa kalayo ug sa martilyo nga mudugmok sa mga bato. Okay, so atong isigutan karon kining ang pulong sa Ginoo sama sa kalayo. Okay, mo-focus ta dinhi sa kalayo. Nasa atong thumbnail no makita nato nga adunay kalayo din ha, no? Kay ang pulong sa Dios sama sa kalayo. So ang kalayo is pinaka-importante gyud sa ato ang physical nga kinabuhi. Kung walay kalayo, dili gud ta makaluto og pagkaon nato. Okay? Pinaagis kalayo, makakaon ta og mga linuto o mga lamian kay mga pagkaon. Ya dili po na maluto sila mga pagkaon kung dili pa pinaagis kalayo. So insert sa physical nato nga bahin, dako kayo gamit kining gitawag og fire o kining kalayo. And atong isigutan karon sa atong espirituhanong bahin, unsa pud kaha ang ikatampo niining pulong sa Ginoo nga gitawag siya og sama sa kalayo. Unang-una, ang pulong sa Ginoo maong gipakasama sa kalayo kay ang atong kinabuhi, no? Kinahanglan gyud tang mainit. So number 1 diri nga gamit sa kalayo para muinit, para pang painit. Okay? So lain pang pagkasulti, dunay nabugnaw, unya naay kalayo para muinit sa nabugnaw. Just like for example sa ato ang mga pagkaon, no? Sudan o kanon, no? Naamang kanon nga mabahaw, kinibang maugmaan, or sudan nga giluto nimo gabi, unya wala nimo nahurot, then pagkaugma bugnaw na siya. So kung dili nato na siya mainit, dunay posibilidad nga mapanos na siya. Okay? So ang angay natong buhaton ni ana, ato kanang initon diha pinagis kalayo aron nga dili siya, aron ma-preserve siya ba nga ang iyang kabugnaw dili mohatod ngadto sa pagkapanos. Okay? Ma-preserve ang iyahang pagkabugnaw nga mubalik siya kainit unya dili siya mapanos. Okay? Sa atong espirituhanong bahin, daghan kayo mga Kristohanon nga namugnaw. Okay? Usa sa mga rason nga namugnaw sila, okay? Kana bang nagpalayo na sila sa presensya sa Ginoo, wala na sila gana sa pag-adto, pagduol sa pagsimba, tamod sa pulong sa Ginoo, pagtawod sa Ginoo, nawala na ang maong kainit tungod kay nagpalayo sila sa kalayo. Okay? So kung ikaw usa ka sitwasyon nga nani igsuon, kung usa ka sintomas nga layo ang imuhang kinabuhi sa pulong sa Ginoo, is kanang nibati ka og kaluya, nibati ka kabugnaw. Okay?
So naabay time sa imong kinabuhi nga nibati nimo ang kabugnaw sa pagpangalagad. Okay? Mura kag na luya, bugnaw kaayo o walay lahay. Nawa gyud lami ang bugnaw nga pagpangalagad. Nabugnaw ka kay daghang sitwasyon na naabot sa imong kinabuhi, mga problema, mga balatian. Okay? Usa sa timpo nga bugnaw is kanang panahon sa bagyo. Okay? Mao gunang tayma nga bugnaw kayo ang panahon kung dunay hangin, dunay bagyo. Okay? So pag abot sa mga bagyo sa atong kinabuhi, nagdala ka nagkabugnaw. Kung dili ka magpaduol sa pulong sa Ginoo, musamot gyud kag kabugnaw. Okay? Muna nga daghang mga tao, mga Christian nga naghimo nini nga pag abot sa mga problema, mga bagyo sa kinabuhi, panahon nga bugnaw, panahon nga hangin, di noon silang panahon na magpalayo sa Ginoo. Imbis nga kana nga time mo na imong iduol sa kalayo para nga magpainit ka. Okay? So dili rason nga naay mga problema, naay mga bagyo, naay mga sitwasyon nga imong gatubang, dili rason nga dili ka moadto, dili ka moduol sa pagsimba sa Ginoo. Dili na mo'y rason. But ang nindot kaayo nga imong irason nga bisan og na kay problema, na kay mga bagyo sa kinabuhi niabot nimo is muduol kas kalayo. Kana bang mususi kas pulong sa Ginoo, mamati kas pulong sa Ginoo, musimba ka, mudayeg ka sa atong buhi nga Dios. Okay? Munay makapainit sa imong nabugnaw nga Kristohanan. Kay kung dili nimo tagdon ang imong pagkabugnaw nga Kristohanon, muatod ka na sa pagkapanos nga Kristohanon. Okay? Unsa man ning panos nga Kristohanon? Kung dili gani matagad nimong sudan og ang kanon og init, may tabo ginang mupanos siya. So once nga mupanos na siya, wa na gyud lami. Okay? Dili na gyud na siya makaon. Okay? Ilabay na lang gyud na, dili na siya mapuslan. Okay? So daghang mga Kristohanon karon nga sa una nindot pa kaayo og lasa. Apan sadyang wala nila tagda ang ilang pagkabugnaw, wala sila muduol sa kalayo sa pulong sa Ginoo. Then ay tabo nga napanos ang ilang kinabuhi. Kana bang ang ilang kinabuhi karon wala nay lami, wala nay gana, no? Dili na mapuslan sa Ginoo, no? Wala napuslan na sila sa demonyo, no? Ang kaaway na hinuoy nagpulos kanila, mo na nagsugo-sugo kanila. Apan wala na nila tagda ang ilang spirituhanon. So wala na sila gana, wala na ganang ampo, wala na laming ampo, wala na laming isimba, wala na laming idayeg, wala na laming iba sa pulong sa Ginoo. Why? Kana sintomas kana nga nagtimailhan kana nga aduna nay pagkapanos ang imuhang Kristohanon nga bahin. Okay? So lisod na kaayo kung paabuton pa nimo nga mapanos ang imong Kristohanon. So mintras karon nga bugnaw pa lang ang imong Kristohanon, kana bang dili pa gyud tantong panos. Kay ang sintomas sa panos, wala na gyud nay lami ang imuhang kinabuhi, no? Wala na lami inyong pagpuyo, wala na lami inyong pamilya, wala na laming batasan, wala na lami nga kinaiyang ng gawas, no? Wala na laming sinultihan, halos tanan nga mga gawi nimo wala na lami. Okay? No? Bisag unsa kadaghan pa na sa imuhang panalangin, kung maabot na sa point nga panos na imong pagkakristohanon, dili gyud ka makatagamtam og satisfaction, dili ka makatagamtam og unsay purpose sa kinabuhi. Okay? So nindot kaayo nang magpaduol kas pulong sa Ginoo, magpaduol kas kalayo, kay muni mo init sa imuhang kinabuhi, no? Lisod na kaayo nga usa ka Kristiyan na panos, kay bisan unsaon ka nag-init ang panos nga sudan, okay? Makuan ra gyud ang baho ug di gyud siya makaon. Okay? So lisod na kaayo paabuton pa nimo nga napanos na imong Kristohanon, usa pa ka muduol sa pulong sa Ginoo. O wa na gyud, sa ilami na gyud. Okay? So ikaduha nga gamit sa pulong sa Ginoo, dili lang kay pang painit. Okay, ang pagpainit day is mo preserve kini sa sudan o sa kanon. So mo preserve kini sa atong kinabuhi. Kung nabugnaw taron, muduol tas pulong sa Ginoo aron ma-preserve ta, mubalik tas pagkainit. And ikaduha nga purpose sa pulong sa Ginoo kay sama man sa kalayo. Ang kalayo is pangluto. Okay? So sama sa usa ka bugas. Kung maglungag ka usa ka bugas, ang timailhan nimo ang kalainan sa bugas nga dili luto og sa bugas nga luto na is ang dili luto is gahi gyud na siya kung imong pisiliton. Apan ang luto na nga kanon o bugas, humok ka na siya na ipagkahumok. So what pasabot nga ang pulong sa Ginoo dili lang day pangpainit kundi pangluto siya. Okay? Para maluto ta. So unsa may timailhan sa tao nga luto sa pulong sa Ginoo?
aduna say kasing-kasing nga humok. Okay? Dali kay sang musunod, dali kay sang muubis pulong sa Ginoo. Dali kayo sang mo-apply sa pulong sa Ginoo. Pero mailani mo ang tao nga dili pa luto sa pulong sa Ginoo, hilaw pa, no? Aduna pa ipagkagahi. Buyagon sa pulong sa Ginoo, magmagahi. Okay? Sultian sa pulong sa Ginoo, gahi kayo. Dili niya masabtan, ug gahi kayo siyang pasundon o kanunay masupakon ang tawo nga dili luto sa pulong sa Ginoo. Naglabi ni ana ang disobedience sa tawo nga dili paluto sa pulong sa Ginoo. Muna nga atong kinabuhi atog yung ipaduol sa kalayo, no? Atog yung isalang sa kalayo ang atong kinabuhi mao nga pulong sa Ginoo. Why? Aron nga maluto ta. Sa ngadto dili maguna dayon maluto ang bugas, but kinahanglan pa na siya, it takes time nga ang bugas maluto. Okay? Kinahanglan pa na siya daghang kalayo usa pa na maluto. Munang kinahanglan ta og daghan pa nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan ta og pagsusi daghang panahon nga daily ta magtak-ang magsalang sa pulong sa Ginoo. Dapat ma-apply nato ang daily devotional para nga masalang atong kinabuhi ug makabaton ta kasing-kasing nga mahumukon. Okay? Kay ang luto nga Kristohanon humok kayo ng pasabton. Pero ang dili luto nga Kristohanon gahi kayo na. Okay? O makasabot manggaling na apan gahi kayo ang pagtuman ni ana. Okay? And akatulong nga gamit sa kalayo nga maong pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mutunaw ni sa mga bato. Matud pa dinhi nga mudugmok siya sa mga bato. Okay? So ang pulong sa Ginoo sama siya sa kalayo o asitilin nga bisag unsa kagahi sa bato or puthaw, bisan puthaw kaya niyang tunawon. Okay? Basta magisgot ta kalayo, ang gahi nga puthaw pwede niyang tunawon. Okay? So ang gamit is pulong sa Ginoo, ang gahi iyang tunawon. Okay? So kuan man gud ang issue man gud ani, ang point man gud ani is ang mga propeta dinhi ug ang mga katawhan is naa sila gahi nga kasing-kasing. So munang gigamit diri sa Jeremiah 23 verse 29 nga ang pulong niya sama sa kalayo. Kaya ang mga propeta dinhi nagpagahi na sa ilang mga pagpamakak, no? Gahi na kay silang mautro, ilang kasing-kasing na anad na sa pagpagahi. So muna nga ang pulong dahil sa Ginoo mutunaw sa gahi nga kasing-kasing. Ngano man gyud nga kinahanglan tunawon nato ang gahi nga kasing-kasing, okay? O gahi nga bato. Kay lisod kaayo kung naatay gahi nga kasing-kasing o gahi nga kinaiya dili pagsunod kay mahimo kitang dili productive o dili ta bless atong ginabuhi. Nakainomdom mo sa sambingan ni Jesus Christ nga adunay mga binhi nga nabutang sa batuon, no? Dunay binhi nga natisok sa batuon nga area and nakagamot siya apan tungod kay mabaw laman ang iyang yuta o sa ilalong bato, so pag abot sa init nalaya siya. Okay? So sometimes sa Kristohanon pud adunay kung ang atong kasing-kasing batuon dili ta produktibo, dili ta fruitful. Okay? Ang may tabuan nato niya na gamay lang kaayo nga kainit sa mga problema, gamay lang kainit, no? Kainit nga sitwasyon nga dili maayo, dali kayo tang malaya, no? Malaya ang damdamin, mawala sa pagpangalagan sa Ginoo. So nawala pa, dili pa fruitful ang iyang pagkinabuhi. So kinahanglan nga matunaw ang bato. Okay? Kay dili ta produktibo kung gahi ang atoang kasing-kasing. So daghan kaayo mga Kristohanon nga dili sila productive, dili sila fruitful sa ilang pagpangalagan sa Ginoo, no? Layo kayo sila sa mga panalangin sa Ginoo tungod kay ang ilang kinabuhi ay ilang kasing-kasing batuon. Okay? Ang pulong sa Ginoo mutunaw sa batuon. Muna nga atong kinabuhi isalang sa pulong sa Ginoo. Dapat atong kasing-kasing masudlan sa pulong sa Ginoo aron nga kining batuon atong kasing-kasing mahimo siyang mahumok na kasing-kasing, no? Kay gikan sa pagkabatuon kung matunaw siya mahimo na siyang humok. Okay? So praise God, dili pa ulay ang tanan kung duna karoy kasing-kasing batuon, no? Dili ka musunod sa pulong sa Ginoo, daghang panahon nga nagdisobey ka sa pulong sa Ginoo. So dili pa ulay ang tanan, no? Ikaw mismo mag daily devotional ka, magtuon ka sa pulong sa Ginoo, isa lang imong kinabuhi sa pulong sa Ginoo, everyday pamalandong ang pulong sa Ginoo aron ka mahimong prosperous, productive o fruitful sa imong pagka Kristohanon o sa imong pagkinabuhi ning kalibutan na aduna kay kinabuhi nga puno sa satisfaction. Kay ang tao nga nas pulong sa Ginoo satisfy gyud na siya. Bisan unsa pa mga butang gamay og dako nga mga butang yang madawat, dunay satisfaction kung ang tao nas pulong sa Ginoo. Kay God bless sa imong pagpamati sa atong daily devotional. So, kung bago pa kani nga channel,
subscribe, invite ka sa pag-subscribe para ma-update ka sa atong mga daily devotional nga mga topic o ma-notify ka sa mga next video. Okay? So comment lang sa comment section kung doon na kay mga nakutlo nga mga pagtulunan sa ato ang daily devotional. So ani nga channel wala ta nag-introduce og religion but only the word of God and Jesus Christ ang atong personal Lord and Savior ang ato ang gina-promote nini nga channel. Okay? So God bless. Glory to God.